Mauna ni ang gihulat sa kadaghanan ang Christmas party sa mga pulahan. Bisag ang tao arang kadaghan, panihapon di kabalakan, kay sa timbangon kini gisuportaan. Ug maong di natamaglangan matik ato na ning sugdan. So, mayong adlaw sa inyong tanan diha mga bade. Og for today's video, mutirada na putag mo kumbati. Kay lagi mo atin man tao Christmas party. Pero before ta mo diretso sa unahan bade, diri sa ta sa gym mo agi. Kay maghuyat man tas mga dancer na ang wayong gipangbutangan og mga kolorete. Kay sa itsura di daw sila paganse. Tungod sa premyo na di sila maalkanse. Punto pud baya kadako ning ilang pa-premyo bade. Kay sa kadako sa ilang premyo, makapalit na kag 20 kasakong bugas og napo kasakong sili. Nah, unsaon man ang napo kasakong sili toy? Panaka na po kag istorya toy ba? Ug kini day na video kuha pa nako ni atong December 22 bade. Karon pa nako na edit kay nabisi man ko sa atong mga adlaw nga niagi, pagi. Ug sa pipila ka minuto na pagbiyahe, ug niabot ra jud mi sa lugar kung asa himuon ang parte. Ug pagabot na mo pirti na kong kurata bade. Kay arang pang sayuha pero pirti na kadagang tawo dire. Nya diri ko ni bilib sa kolor sa ilang sinuotan. Kay ang akong panglantaw medyo na hayag-hayagan. Alangan kay ang ilang kolor sa baro mura magsisanta, kasagaran nakapula. Aw syempre Pasko gudron, automatic. Kuya jud na to min kolor, parol. Ug kining higayuna, diri jud ko giganahan. Kay lagi loyal sila silang gisuportaan. Matod pas usa ka tawo na akong gipangutan-an, alas 12 pa lang diri na daw sila daan. Tapahan. Ug sa pipila ka minuto naa na si Santa ug daghan na pong tawo. Pero medyo natingala lang ko. Kay nganong si Santa mura man taon tong naaburido. Aroy basig na pilde manggaling tong subulang toy. Ug sa pipila ka minuto, nagsugod na dayon ang kabibo. Nya gaabang-abang na lang pud ang tanan kay lagi daghan ang mga papremyo. Nya mga ayo na lang pugog pasensya kaninyo. Tungod aning akong video na daghang nakitang mga ulo. Kay lagi di naman takabalhin og pwesto. Kay grabe naman kahuot tungod sa kadaghan sa tawo. Di ko sure pero kapin naman siguro tog 5,000. Panaka na pug katoy ba. Ug diring dapita gisugda na dayon nila ang pagpanayaw. Di na kinahanglan mo ayaw kay sa kadako sa premyo kusog makapahugjaw. Tanawa bitaw na sila grabe na muhataw. Kay lagi sa kadako sa premyo lisod nagmabaraw. Kabaw. Nya diri jud ko medyo nahimuot kay ang mga tao di nakalihok tungod sa kahuot. Tanawa bitaw ulor kan bitaw nangakita. Nya ang kamera na lang pod ang naglibot-libot. Ug kini gayon na grabe na jud ni kalingaw. Ug di ay gamay na clip palihog na lang kus paglantaw. Ug diring higayon na medyo nahibuong nako kay nagkangit-ngit na o nya nagkadaghan na pud ang tawo. Yang kakulba ni saka na pud sa akong ulo. Kay lagi mosunod naman og sayaw ang among kagrupo. Pero before sila mosayaw gi-promote anay nila ang among turismo. Ang katahom sa kinaiyahan na wala sa laing sitio. Nya tanawa na lang pud ninyo nig maayo. Kay dito na ko sa unahan magbinanha og todo-todo. Ug diring dapita nagsugod na og kadugyom. Nya biskay magkatugnaw nagkainit naman hinuon. Kay lagi naaman lagi ilang mga pahabol. Nagpahabol pa man silang mga parapol. Sa akong gikaingon, di gyud kapugngan ang pagdaggan sa mga tawo. Samot na kay naay panihapon. Nya basig nakapanimaho na sila sa kahumot sa litson. Nya kay nagbuyod naman naon sa pamin yung gilanganan. Automatic tatakan na dayon. Matay sulbad na puti itong panihapon. Nya di ni mahimo tanan og wala ang leader sa timbangon. Ang atong umaabot na inahan sa lungsod puhon. Basta alam nyo na yun. Kadto bitawng tag-iidya og sabon. Shoutout sa imo ma'am. Mamun. Ug diring higayuna, isugda na po nila ang beauty contest badi. Ug diri ko natingala, kay ang mga tao nakapangidhat lamang og wala damha tungod sa mga dalaga na naa sa tubangan nya grabe ka mga gwapa. Ug diri sa tataman magbinanha ha, kani sa lamang gamayng clip mo ilang tawa. Ug diring dapita ang mga tao nagkagubot na tungod sa giparafol na motor na.
diring dapita hapit na jud ta mahuman. Ang nakadaog sa motorakan ng gihulatan. Ug diring dapita pirti na pong huuta. Kay ang tao pirti na pong daghana. Paita, diri pa jud ko nakakita ba. Na manungtong na ang mga tao sa bangko tungod kay nasa lipda na. Ug diring dapita ang event na humana. Ug diri ra kan likutob ning video ha. Nga salamat sa inyong paglantaw ha. Sunod na pud pohon bade. Bye-bye.